Hi guys, this is my new song cover. Usa ka Bisaya na usab nga kanta nga akong gi-compose guys. Og nagapasalamat og dako sa mga misuporta, mi-like, mi-share sa akong YouTube channel. Daghang kay salamat ninyo guys sa inyong pag-subscribe. Og padayon lang ko guys, kay magpadayon sab ko sa akong paghimo og kanta, sa akong mga komposisyon. Og aduna pay uban nga mga kanta nga ato pang abangan lang nato guys. So daghang kay salamat guys, og mao ni kanta nga akong gihimo karong adlaw. Ago.